kurang saya nyewa, enggak hukum dengan saya dibayar ini. Lagi tak ninyo? Ang mga nagpanampal na pagsugod, nagmisyon na sila, nakita na niyo ang gahom sa divine healing. Kaya ang actual experience, direct experience, mo may inyong nakita sa inyong lataw. Hinahinay ta tuon sa mga pamaagi. So, i-actualize na ito ang itong practice. And another thing, sa pagtulungan, kamuog, naamoy igasa na ito sa Diyos, sa Ginoo. Kung sa may inyong igasa, nindot din eh. Nindot. Nindot din, no? So, money, one thing. Kadaghan di ko kabanda yan eh. Bahi mo silang parking nito sa Diyos. Pag magkadaog lang ko ugloto, Ginoo, bahi mo kong simbahan. Sa pangindahay ba nga magkadaog? Muna nga yan, kadaog lang ko Ginoo ugloto. Bahi mo kong simbahan. Dili nga kayo Ginoo umumati, anak. Diba mo kung siya reason? Ang reason niya, ang Diyos, kompleto na nadaan sa tanan, na ay magbuhat ng simbahan o bili simbahan. That doesn't matter. Although without us authority, ang unhang to ang Diyos sa iyan, huna-huna, pero ang logic lang, ang Diyos na nananagdaan. Hamay maayo, magbuhat kag mga butang nga, maayo, hindi ka maghimog bargain ito sa Ginoo. Kaya ang Diyos magtanaw siya mong lihok. Huwag angayan ka bang blessingan o dil blessingan. Kung sa'yong formula na ito, receive, align, and adapt. Huwag naat sa maing buhat, okay, then I'm blessing. Umabot. Heaven will bless those people doing good things in life. Kung sa man ang good things in life, ang pagkamatarong sa Diyos. Ato nang sabto kung saan ang pagkamatarong sa Diyos. Ang pagpangita sa gingharian sa Diyos, mag-aagad sa atong pagsabot o kung siya pagkamatarong sa Diyos. Another thing po, nagunaw na ka, muhatag ka o donasyon sa simbahan. Nakita naman ang simbahan, wala yung sakinan. Ingabihan ka, doon ni mong pare. Padre, kaya iwang pagtuo nga, muhatag ka donasyon sa simbahan, besingan ka si Ginoo. Pero half cultivation, half love ang imuhang offering ato sa Ginoo. Kaya iyon ka, Padre. Ay, Padre. Or kinsa nang kanang nagdumala sa propagation sa kalihukan sa Ginoo. Yung kamaron, example, Padre. Wala man ay sakyanan ang imuhang church. Mungutang kong sakyanan, akong daunan, kamo na lang sa monthly. Sakto na, dili. Dili. Ah, gani, logic ni. Testing ni siya nako sa inyo hang apas o usa ng half cultivation o way mantinil. Sakto na dili. Nga naman? Sa rason nga, pabir ka muhata, ka na kung luto ang isgutan niya. Kompleto. Ayaw pag-over o kahimuan nga doon sa Diyos. Hatagan mo liability ang Diyos. O muhatag mga kahimuan nga maayo, nga ipahinuod nga doon sa Ginoo, hatag o tinuod na tinarong. Ayaw paghatag o liability. Ayaw na pag-create o monthly niya. O dili ka katang ana, ang Diyos mo dawat bisag usong kanako, musulong as kinasing-kasing. So, entonces, ayaw pag-over ang butang na dili ni mo makaya. Ang Diyos, wala na ngayon. Much more than ang Diyos. Wala na iyon. Diyos, sige. Pagbuhat simbahan, padagunti kagluto. Ganong mo-offer man ka ang Diyos, okay ba sa iyong una-huna? Okay ba sa iyong gusto? Manang, musunod ayon na kanyang pagmahay sa kasing-kasing sa tao. Basulon ang Diyos. Ang Diyos, hindi ka dungod. That's because ang tao, wala siya nahigmata sa tinuod nga kamatuuran na doon ay kahayag sa kaalam sa Diyos. Muna nga, ako na yung explain sa inyo kay ako na nag-iingon sa kahimuan sa digukan, wala kayo mantinil. Maghatag ba mo o kristal para sa kahimuan sa Diyos? O, doon ako yung kristal nga tuwa sa langob. So, ako nang ihatag pero kuha nga ito sa langob. Sakto na nila eh.
dili na gihatag nimo. Meaning, nilikay kas responsibilidad nimo paglakaw nga to sa langob. Ipakuha na lang nimo. Although nga imong logic siguro kinasingkasing pero that's useless. Kay gitan-aw sa Dios ug unsay tinuod nga buhat nga tarong. Dili righteousness nga based on human discernment. Odi, based on spiritual understanding. Di ba sa kasulatan, base sa kasulatan, buka klaseng salabutan sa tao, sa ito ko ng salabutan? Salabutan, nga tawaron. Ikanong salabutan, at sa ito? Espirituhanon, nga pagsabot. Uno Corinto, wala siya lang, nga tataw, nga dunay espirituhanon, nga pagsabot, o dunay tawaron, nga pagsabot. Ang espirituhanon, nga pagsabot, magatuki sa mga butang, nga espirituhanon. Huwag magahubad sa mga butang nga espirituhanon. Nga dito sa mga tao ng espirituhanon. O niya, ang tawhanon nga pagsabot, dili magadawat sa mga pang-espirituhanon nga mga kamatuuran kay para niya kanang mga butang nga mga binuang lang. Atong hinahinayan pagkat-on ang mga pagtulunan kung saan na ito pagpahaom. Nga ang blessing sa kitasan mudagaydag sugod sa atong kinabuhi. So, ang divine healing, blessing ka na. On this coming days, on this coming years, ang mga tao nagkat-on og energy healing, divine healing, mabulahan na sila kaya makalikay sila sa daghang kaayang mga kalisdanan sa pagtambal sa mga sakit-sakit. Karon inyong tanawon, gikan sa pagkaon, bisan og cleansing ka sa pagkaon, pero ang pollution sa hangin imong higupon, kadaadaw ni mo isipsuyap sa imuhang ilong, hos imuhang baga. Doon ay mga poison. Doon ay mga toxin. So asa man ka mangita karong klaro nga purify sa mga pagkaon. So everyday, nag-degrade ang ato ang kondisyon sa kahinlo sa palibot. Manang everyday po, magpasaka ang atong dipinsya, yan nabita. Manang atong pagtulunan ng spiritual martial arts, the toppling down of the human weaknesses, kung saan na ito, pagpukan ang atong tawhanon ng kahuyang, kung yan, ining mga kahuyang niya, ang mga sakit. Mo na itong primary ng mga kaaway sa kinabuhi. Dili gila pasudlon ang mga sakit sa ito ang kagalingon. Manang, if you notice imong ang lawas, doon ay sakit na adiha, sumaon na imong kaaway. So you should love your physical, you should love your body, you should love your soul, you should love your spirit, and terminate your enemy. So no, pag terminate na yung enemy, tambala na yung energy healing. Dili na yung paapton o panahon na mumultiply ay yung enemy. Nagsugod na itang minor illness, tasagdan mo, wala. Nihimo na siyang chronic, nihimo na siyang akyot hantod na chronic, maglisod na nagtambal niya na. So as earlier as makita na nimo ang mga sintomas, sugod na niyon sa panambal. O niya, one of the best way, ang practice ninyo. Kanang ato ang gipractice karon, kasi nga na itong gipractice niyo ganyan? Okay. Strength enhancing, strength testing exercise. Mag-training mo niya sa strength testing. I-enhance ang inyong energy. Palikunog yung body resistance. O niya, makita ninyo ang improvement sa inyong lawas. Magsaka ang mga panahon. Mag-abot, magkadaghan mga katuigan. Magkataas po ang inyong body resistance. Pero atong praktiso ng pagkaamgo. Ang mga buhat nga itong ipahinungod nga ito sa Diyos, wala gyud tayo mantinil. Ayaw mo pagbargin o kahimuan. Ito na huwag tangon sa ito ang kahimuan. Unsay ato ang maabot, nga gikan sa itong kasing-kasing, mani atong ipinawag nito sa Dios. Ako mangguning hisgutan kay na ay mga makikistorya na ko ba? Ang iyon ko nila nga, ipatanaw siya magbuwa sa luto kay para kuno sa grupo, para tabang sa grupo. Maot kayo ang pagkaistorya kay iyon ka nga. Ang iyon ko nila, di nila lang musulti nga sila magpatabang. Ipaagi pag iyon og, para makadaog og luto, ipatanaw ang numero. Kay,
patabang sa ato ang grupo. Ang grupo na to wala actually magpatabang, patabang ng Diyos. Kining grupo sa dugukan, although nga ako ay kami nagpropagate ni ini, pero dili ni ato ang grupo. Grupo ni sa atong supremo nga nag-release ang Art of Life 172, Angels Contacts and Connection. Mo nang dasing pater na, budako ni grupo ha, og dili budako, wala tayo pakialam ana. Ang ato lang, arrest the site, atong gibuhat ang mga gibuhat doon. Nga naangayan, sumala sa maayong mga buhat. Gipahinuod na ito nga ito sa Diyos. Walang dilig ito mo, Bargin. Ano nga, di ko ganahan mamati ang mga mingon nga. Suguon bitaw ko nga, magpatabang sila nga kadaog o mga unsa ng mga swerte. Kaya itabang sa grupo. Karang atong siya, for example, mubarog na siya tungod sa gugma sa mga tao. Dili na mubarog tungod sa diskarte. Mag-fundraising ta. Mag-fundraising ta. Iabot pa ninyo nga ito. Isplikaran ninyo mayang tao. Kunya, mapugos na ang tao sa ibuhatag. Pero wala ang gugmas kasing-kasing. Siya to, dili. Oh, so, ang gikinanglan. So, siya kagibuhaton. Ipahinood nga ito sa Ginoo. Dili nagkinahanglan marketing. Nagkinahanglan kung doon siya yung tinuod na gugma. Pag mubarog lang atong kahimuan, nagikan sa gugmas mga tao, doon may blessing nato sa Diyos. Huwag ka ng lugara, dampanan sa mga tao, panahon sa kalisdanan. Pero mubarog lang mo sa kagimbuhaton, ang usaka, kanang usaka area nga atong gipahinungod sa Ginoo, tungod sa ato ang diskarte sa negosyo, diskarte sa usapan ng pamaagi ng material, wala yung blessing na. Gamit na sa komersyal. Manang, manahaw, nag-ato nang i-develop. Maninda na taan eh, o, insingan na networking. Fundraising is political. Ato lang pong hinuong alibay nga, balansi man. Balansi. So, pag-balansi na, spiritual, spiritual. Ang balansi sa material, spiritual, pero, dunay essence. Nga naadiha. Ang essence niya is, unsaon mo pag-merge ang imuhang material ngadto sa spiritual? Unsaon pag-merge imong spiritual ngadto sa material? The art of energy transformation. Dili ing ana nga negosyo sa tayong mayo kay para mo barog ang kahimuan. Atong kahimuan nagbarog mo ng daan. The fact ang angels contacts and connection. Inyo ning amguhon ang angels contacts and connection. Bisag asa mo mabot, tuwa mo sa Amerika, tuwa mo sa Rusya, tuwa mo sa Hawaii, tuwa mo sa India, China, bisag asa mong panig sa kalibutan. When you perform the angels contacts and connection, star dance movement exercise, the angels will appear, most cry, visible with your naked eyes. The very foundation of the lesson, establish na ang daan even before the formation of this universe. Naanan ang daan. Muna nga, unsa pa may atong ang i-establish niya na? Mupuning ato ang organization karon. We just call this organization kay namanta. Pero even without us, ang foundation aning ato ang pagtulunan, wala pa nahibukso ang kalibutan, naanan ang daan. Muna yung mga tao, mga tanan sila, kinsa may nagtudlo ninyo. Ang kinsa may nagtudlo na to? Kinsa may nagtudlo ninyo? Dugukan. The spirit of dugukan. We're talking about of dugukan. Unsa man ang dugukan? Foundation. Foundation. Foundation creating the way. Ang kayong mga agianan. So the foundation of the ultimate truth creating the way of life. One of the art of life is the way of life. 172. Kasi sabot na lang 172. Because sa kadaghang mga agianan in the community of all the different colors, human, spiritual, 2, 7. The secret number of the Supreme Master. 172. All those ways, daghang kayong mga
pagianan pero usara gina ang tanan. Ang absolute, the most absolute is usara. Morang, mayon si. Mayon si, haliging tonton. Mao gina ka maturan. Mayon si siya dito, mao gina ka maturan. Mayon si siya dito, mao gina ka maturan. Tinun na. Magbuhat ka dutan, ka maturan. Magbuhat ka mayo, ka maturan. Masayap ka, ka maturan. Buutan, dautan. Mayo, dili mayo. Usara na. Mag-abot ratang-tanan sa kamatuuran nga usya. So, doon ay agianan. Muna siya nga, tanan na to, karoon paningkamot. Mayumpong wala ta paningkamot, pero ang atong paulian, nga to ragyod sa tinuod nga kamatuuran. Muna siya bitaw nga, ako ang i-inspire ang tanan nga, now we are in the lesson. The now, ang karon, the now, ang karon, lesson, buhan, ma-enhance ta, mag-istorya ang tagkalag, okay, unsay characteristic sa usang tagkalag, unsay nature sa iyang kahayan, unsay nature sa iyang formation, unsay structure sa iyang foundation, pangutana na siya nga, atong i-appeal sa ato ang pag-aninaw. Kung siya'y structure sa foundation sa usaka kalag, kung saan man niya pag-discover ang structure sa usaka foundation sa usaka kalag. Kung saan niya pag-discover. Okay, ano na ito pag-pangutana? Kung gusto ninyong ilalim,